Hello kagayam, naragsak nga oras tayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Cubs at Bergie, saan naapod no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello man pa kini Gregorio Abad, di Tabusilak Bayumbong Nueva Vizcaya, ni Romy Ragindin, kini Rowena Luna. Kastimanti ko na ni Cubs at Bergie, dirman ang biyanang, nabisyo tiyamak, no damadamag na nga inuman wano sugalan, mapan. Nagagat ngagtrabaho ngam ti pakasurunak, pagbisyo na ti sweldo na. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ay na, umanda ni man ti pista, insa ba kayo? Kahit, apay ko mano madalay, tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta, nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano edi na panlalawas day na uday, apa nagbulak-bulmaw. Kati subay, nabayagan. Hindi pala na panalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw, tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni tatang nanang? Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adda man iti piyesta rin. Ay, nakamarangmang man ijayan. Anya? Ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam japachay. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron jay amayaw. Ay, sige tabaunak manja po ko yo. Sukunan na ni tatang. Tapno saan manan ang may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Ta para manak man na ito'y kakanwak. Ala, Lolosito. Lolo, Priya, apa nga ka dito? binaunak ni Nanang. May kayo kan nuyawid. Tama nga, no, agbartak kayo manan. Ay, agawid kan. Agawid naktaon o madamdama. Agawid tayo na. Doa tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan kaapok. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Rabi ay, gumawan pa ilagay amamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta nanang. Ay, na yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kado nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun nanang ngam-anyangay. Numutungtan tayo ni tatang kaslayad at daan na mo tagpapaanawa. Muun nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire dagiti artak kan sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Huh? Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun nanang. Nagiinom da ni tatang tikas labos da ata iso mga rod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Tama kikadua nga ginom. Sa tidyak kayat. No ada papanan dagiti ay na makisusurot mal. Ngala, agnakam tulatan ni tatang. Mauman tumot lang itikas di nga aramidan na. Ramanam ka di day tu tapay nga inaramid di manugang kaw marensa. Ay, amo na gayam ti agaramid itikas ta. Kawan, kasta tararamidan day di lugar da. Nagimas ka, ramanam Saan na yan napaitikas ta maray? Saan? Depende ita garamid day ta. Nasamit day ta, uy. Mabitla nga.
Ramanam nga mentap no amom. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mo dyan, Mare. Agrigos mo dyan, diba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan mo't kaya't dagiti kabalay ko dayto. Makabarte mo gayam dayto, Mare. Sana balay ta italaang Mare. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog dito'y balay? Ay, sana, Mare. Sa pulong na kaya balay, bay. Agawin na mo lang, Mare. Nalang araw da, ibusan tanday to. Sa tanto agwashing itiara kay Jay Store. Ay, napanan si kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam di namat kayat. Apaya nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na di mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema duka. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo. Intun bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay! Awanan. Naibusan, jay purdiya na nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikas tangay tsuram sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, naik to bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos sa bakat. Tapno na bang loka akaabay ka. Apay nagkatos ka ngay bakit. Nagsukatan. Nagdungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yung nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyo di sugalan, tanaabak kayo manon. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya, matikas tang aramid yun. Awan pa'y makukwartayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman o. Agtala ka man mo ditain sa. Kasanon nagsakit kayo. Numa-hospital kayo kapoy ti kabibisyo yo. Adang arot kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Uy nga ruda, feeling baron dumo nga minita nga ma'am. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, itid yung adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram.
Ay, No agsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktoryo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Wait! Ha! Makaamu kay tibagay, sitaw. napananmanan ni tatang bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadi mat agiduli ni ti kwartana. Makamu da di dagnakam. Awan lang rudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin na kasapulan da. Wan nga rod Nasimpetan sa ngamin unay bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta sinermonak man itayan, sakbean na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni naramid jay manugang kwa tapay. Ay na, makaparte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaron o mayat taon. Kasladan umlaangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at nagsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo gestor. Maya man titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako nak. Ay, magsasarngunan tuman ti aginuman. Isu nga umay kamutin, maray, tapno quits. Tapnosan ka nga konsumisyon ka nila kay mo. Yaw, awan mo, tidudukot mo. Ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje bakit? Agring ka. Adan ni tatang. Berje. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamag ka ni tatang. Inta kitain bakit? Diyak makaangat. Maulawak. Agpatangkin na ka matayaksan. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadiskasyaan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natinagak, itlay tugtugak. Ayawanay na. Naburaksan ti balay ti utek kao. Ay na, apay ngamin nga grabrabi kayo, aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirektan ni tatang. Aglisi ka tabag katekaon. Ay namatay ang sana. Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay ta, awampay mo laang. Apay nga jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan ang agpadoktor tayo tanirabi ipay laang. Ano sakit na. Kabalak pa'y matkiti Pilitak ti maturag. Kumusta ka, King? Ay na, apay nagpartag kayo nanang. Second time ko lang dito yan nagawa. Sana'y nasa Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyawawan iti dudukot. Pangyawawan iti konsumisyon ko di amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Jak, amo kada kayo. Lukas ta. Agin inom ka matan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga rod nga agsyat. Bakit?
Hay, kau na. Ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, kau na. Oh, pagsyatan tangay. Agung ti anak ta no makita na tangag shot. Mapantay jay ili Inta agbir house. Napanandana ng kantatang bakit? Jack nga rod mo, Greg. Di da mo nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kidalan din siya. Kapanamdit tangay. Ay, humaya ba niya? Ay, sus. Bakit? Batak mo, chay. Dananang kantatang jay agkibkibi na magmag na. Nabartek dan samad. Ay na. Apoy ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Apoy Awanan. akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya matan ti kasta ngay't suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito balayan! Di kay agit na dito kalsada! Anay ikaw ay nagsakit ni sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak kau. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulaw. Anay ikaw. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito'y balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati sakak kaun. Apayon ngay. Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mo't nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugiak mo nga minan no dya kaginoman akaw. Dya mo kayat nga bakit kau ti agkon-konsumisyon na. Ha? Naumakaw nga problema. Anya mo ta klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na! Manunatawa na pamagbaga! Ti maibagbagakin ko na ang gumawang mo din ka na. Isuasabaya ko na. Ay, una yan aya. Kat, ayan ti sweldo yung hindi na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko manay. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyeste, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anya ita. Tanggadam pa ita sa kama. Tasyak mo't napigsaak. Isu ama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, or-orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpastong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday baga kinkwana. Ni, apay nakasukat kayo, Lulaw. Papananyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapok ta kuyong nak. Sa dino, Lulaw? Ijay pistaan. Kibinan nak. Sana balay, tadamat sarukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ti magna. Ala, anyat ko nyo di piyestaan na yan, Lulaw? Inaklaag buya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa, ang pakada kayo pa'y akadananang kantata? Ay sana, tadidak mo't la palubusan dagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Mala! Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Daw mayak may. Di ka pa inapan. Wan! Nagdigusak pa'y nga main. Mala! Intayaw! Addan nagijay trupak kijay. Sa latawanan. Diyak kaya tiyag absent. Malalalala! Intayaw! Apay nga agim impaki ka, bakit? Papanam. Papanan tayo ko nam. Tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adda na sa pula kapagabangan tayo.
Agabang tayo pa ila iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang, bareng agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramiden da. Sakit ti ulo ti ipapaida. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapo iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay? Natangken mo't ngamin ti ulo da. Iso apanawan tay idan, tapno agnakamdan lakay. Ay, lakay, umugay ang bagastan. Pati mantika, asin, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya? Sapay jak pa'y makatrabaho. Takimaro mo ti sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot ngaminan na berjay. Awanan ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamutan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon ba kahit naimbaga kaon? Mala, agandanad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen ba kahit tanay pampanunutak dagiti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat ya da utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikar ti makaambo ba kahit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo ha. Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Ay, kakastoy Nasaya mo lata nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linutuyo dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na muking kuana. Mayat Ang amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Kat, anyangay, amo yon no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami apagsangsangiran nyo. Ay, huwag nga rod. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaita na kam. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaila iti pagnakman nyo, nanang. Saan kami ngagsubli diti balayo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, taumay da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Pinatgan ti Diyos dagiti kararag ko, asapay kumatag na kamatlaang dagiti dadakkel ko. Naragsakanak gapoy ti makitkitak kadakwada itan. Uray bakit kan lakaydan, agbinbin nadang dalat na itirigat kan ginawa. Kat no daduma adamot pagsayatan ti papanaw mi. Tanapilitan kami ang nagipatakder iti balay mi. Kat ita adan bukod mi abalay. Kat kasi ti ingkarik iti inak saan kami nga agliway amang sarungkar kadakwada. Alakastan, tuigayim mo, Bergie. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan, dayta kapadasan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang
Biyana! Inyor nos parity script kan parity drama ti gayem yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina iti tunggal maysa.